Doon natay updated nga figure pila gyud alkanse sa Metro Cebu Water District sa iyang usik nga tubig. Kini mga figures gikan nila ni Chairperson Ruben Almendras sa Metro Cebu Water District ug ni Cebu City Mayor Nestor Archibal. Palihupanggunit sa inyong lingkuranan, 6.5 million pesos a day ang usik sa tubig sa Metro Cebu Water District. Roughly 1/3 sa kinatibuk ang produksyon sa MCWD ang nayambo sa kanal. Wa maabot ngadto sa kabalayan. Mas daghan na karon ang supply sa tubig sa Metro Cebu Water District tungod sa dugang bulk water suppliers ngayang nasudan o kontrata o do perting mahala ug ang iyang imbestigahon nga no perting mahala man ining tubig gikan sa mga bulk water suppliers nga dili man ni desalinated water ang kasagaran. For example, ang tubig sa Carmen nganong 58 pesos man kada cubic meter nga samang infrastruktura gigamit sa Ayala sa niaging katuigan, 24 pesos o 50 centavos naman kada cubic meter. Nganong nadoble naman karon nga si Enrique Rason na mo'y supplier natos tubig gikan sa Carmen. Ang lusaran, mas mahal pa. Kapin 60 pesos, marag 63 pesos per cubic meter atong bayad sa tubig sa lusaran. Mas dool man ang lusaran kaysa Carmen. Kunya di man na desalinated water ang tubig nato sa lusaran. Nganong parte mang mahala? So ang pagduda doon ay kickback ini. Hinaot tarungon ni sa pag-imbestigar. Pero imagine 6.5 million pesos a day ang Giabus Canal sa Metro Cebu Water District. Nihit ng daan na supply sa tubig, gikuhaan pag yun nila og 1/3. Ang ilang kapasidad, kay ilang Giabus Canal, kay wa nila ayuha ang ilang non-revenue water. Wa nila tapaki ang busluto nila nga mga tubo sa tubig. Wa nila tultula ang ilang leaking pipes. Hain na karon mahimutang. Sigil patuyang na sila diha pangita og duga supply sa tubig. Nagkadako sab ang atong usik sa tubig. Ang latest figure na to before this number manakuha gikan ni kanhi Chairperson Joey De Luz. Wa pa to ang ilang agresibo kay nga pagpangontrata sa mga bulk water suppliers. 2 million pesos a day. Dako na to na itong higayon na. Pila ka tuig pa lang to ang nilabay. Karon 6.5 million pesos a day na. Sublapas na times 3 ang gidakanon sa mga sa tubig nga atong giyabo. Way kapuslanan, wa kapusli sa mga konsumidor.